daghang salamat Sir RJ Sino sa Lake Catholic Apologist International. Okay, so naanay mga nanonood sa yung mga visitors ha. Tapos patipot sa inyong mga mic ha. Para dili ta maka-discuss sa mga kauban. Dili na ta madungog sa inyong background diya inapay cross-examination. Brother Jerry Lae, Bro Jerry. Okay bro, salamat bro. Okay, anong kaliyog ko sa mong kamera. Puro mga Katoliko ang nanulod. So, naot na yung mga musulod ko ng mga Seventh-day Adventist, no? Para mabalance na to. So far, majority, puro Katoliko o inisli, kari ako kailan kung Katoliko ba niyo, dili. Okay, mayo kayo na Adventist. Kung naot na ka na po, musulod ng mga... Mr. Lord. Okay, so sa kamusulod sila ni mga kauban nato ang mga Seventh-day Adventist para makapangutan ng okay, so pangutan na. Brother Jerry Laeg, ato na kay 5 minutes sa pagpangutan na, magsugod imong oras kung magsugod ka. Okay, anong pangutan na? Direkta. Sumala sa encyclopedia na atong ginabasa. Nga ang Romano Katoliko nag-claim, pero di na mo tema na to. Dili lang, uban nga mga Christian Church nag-claim sa gitawag Universal Catholic o batong pa din that church that is accepted. Ang pangutana, accept ka ba nini o dili? Tubag. Tubag. Ang akong gi-accept, kanang inyo lang pag-claim, pero walay prueba. Tanawa sa ubos, ana. For the first 1100 years, kanang terminong Katoliko, gi-apply lang, gipunting lang sa usa ka pundok nga nailahan nato karon na Santa Iglesia Katolika. Claim lang mo kutob. Nang iskwat man mo anang gi-reclaim sa simbahang Katoliko. 1869 to 1870, klaro man na nga gi-reaffirm na pud niya nga ang ngalan aning iglesia one Holy Catholic and Apostolic Church. Kay kanang Catholic gusto ninyong kawaton. Mo na nga gidukdok mo simbahang Katolika. O sa lang kabuok simbahang Katoliko katong tinuod na Katolikong simbahan, wa pa ko nahuman sa 1 minute bro. Sunod naman doon. Sige. Ato na lang ng kuanon. Sige. Padayon po ko tana. Okay, next question na ba? Sige na. Okay, next question na ba? Ato pa, akseptado na ka. Ganang pag-accept nimo. Musupak ka ba ni ano o dili na? Tubag. Ang akong pag-accept, kanang pag-ingon lang ninyo nga claim lang, walay proof. So, pribahisan na ninyo. Huwag mo ka-priba. Wala man mo ka-priba. Yes. Objection. 3 minutes. Objection time. Ito tubag ang akong pagintana. Kanang accepted, angay pa ba ng supakon o dili na? Yes or no? Wala man nimo giklaro kinsay Mr. Moderator, catchy question eh. Catchy question, objection Mr. Moderator, it is a fallacy of accent Mr. Moderator. Fallacious. Fallacious Mr. Moderator. Objection Mr. Moderator, ang question is fallacious. Catchy kayo ang question. Ang buti pasabot, dili niya kumplituon kung kinsa nag-accept. Kinsa nag-accept man nabe? Iklaro na kinsa nag-accept. Paki-reconstruct, Bro Jerry. Counter objection, Mr. Moderator. Yes, go ahead. Counter objection. Klaro man God, nga iya ko nung gi-accept. O si... Hindi ko nung gi-accept. Dili ka pa matuon. Muna mga tana ko. Patumag lang mo, magbisod. Ako na pong lisdan. Counter objection, Mr. Moderator. Yes or no? Counter objection, Mr. Moderator. Ang nasabtan na, kadalay sa Bro RJ, kadalay sa. Ang nasabtan ako, Bro, dili totally gi-accept ni Bro RJ, katulang gi-claim, pero katong pagpapromote, wala niya gi-tawat. Okay, so mo lang to bro. So kung general term nimo bro, mo na nga mo objection po siya kay nalang siya portion nga gi-claim.
So, Bro Jerry, Bro RJ, naka-counter objection. Okay, counter objection ako, Mr. Moderator. Ang akong tubag ba, murag ang style magud sa kong kaatbang ikuha-kuhaan eh. Mo bitaw nga taga-tubag na ako ang kumpletuhon. Nya ang style niya para tawag anang magapanglingla is iyang tawag anang kuha-kuhaan kay para makalusot. Di gyud kakalusot. Bisag kapila nimo na balik-balikon, di gyud kakalusot, mosudlot na lang na yung mata, di gyud kasulod. Okay. Sige. Bro Jerry, 3 minutes lang, 3 minutes. Diyan tumata na. May challenge question, bro. Sige, bro. Ingon siya kagani ha, nga ang Seventh Adventist nang squat sa Katolik. Ang pangutana, di mo mabasa sa mga standard reference o sa Biblia, kay sumama sa Biblia, nga ang Seventh Adventist nang squat sa pagkakatoliko. Okay, di naman kinala na ba? Kay mabasa, daog ka. Kung wala kay mabasa, pili ka. Dawaton nimo dili. Mr. Moderator, objection, Mr. Moderator. It is a fallacy of silence. Fallacy of silence man na, Mr. Moderator. Ngano man, tungod kay kanina pa nato gipribahan o nabungkag ang iyang argumento nga ang Seventh Adventist is squatter. Mabasa man o sa dili, ang point is nangisquat sila sa pulo nga dili ila. Ang Katoliko nag-exist na for the 1st century. Unya pagkaman angkon-angkon mo ang Katoliko mo nga nimbuto lang mo resulta sa lipak ni atong 1863. Counter objection. So, Yes, counter Ano objection. mo nang bisulti? Lisod man po nga mamakmak ka. Mo na nangita lang ko og kamaturan. Mo na ni panahon nang makapildi na. Akong pan Mr. Moderator, kung mo sa nang squat ni kaya kamaturan maka na yung resulte, wala sa mamakak. Mo na nga i-challenge na ko siya. Nga mabasa asa niya mabasa sa standard nga reference o sa Biblia nga ang Seventh-day Adventist mo meaning word nga nang squat sa Katoliko. Di basa. Mr. Moderator, it is a logical fallacy. Kadali sa, Bro RJ. Next question na ta, bro. Kaya kini siya usa ka challenge question. Wala ni sa tong rules. So as long as wala mo nagkasinabot, bro, sa inyong challenge question, nagpabili ng atong oras, nakapose 2 minutes and 34 seconds. Next question na ta, bro. Wala na mo kasinabot. Nata sa challenge question, dili na siya ordinary examination. Go ahead, bro. Go ahead. Sunod pangutana. Kadili man ka mudawat sa akong challenge question nga ang Seventh-day Adventist nang squat. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Ang question is misleading. Nganong tawag anang misleading man, wala man ko gingon nga wa na ko gidawat. Ang point lang, nganong dili mahaom sa argumento nato ang imuhang pangutana kay falasyos. Sa reglamento sa lohika, ang imong pangatarungan ilad. Yawa rabi ay mangingilad, basig iyahak ang apo. Bro RJ, niingon ako ng next question na ta, magpasabot laing pangutana na. Kay wala naman mo nagkasinabot sa pangutana. Yes, laing kuha na, bro. Apat oras lang gyapon, bro. Ang message na to, bro. Ano na to, bro? Regarding gamit sa yes, bro. Pangutana na ka, bro. Mo ganin na challenge question to ganina. Next question na ta, bro. Maura gyapon ang punto sabot laing pangutana na po, bro, laing. Regarding naman siya sa pag-squat or kumugamit ka, kanala bro, mga akong point bro, ha? Wala, next question na ta bro, kay para mumove na ta, no? Mupadayon na ta. Kay wala naman na niya dawat ang challenge question, kay naa siya iyahang reason niya, ang punto sa itong challenge question, basta dili na mo magkasinabot, next question na ta, laing pangutana na ta. Bro, Jerry? Mo gani. Bro, Jerry? Kaya ipaparo ba kayo? Basin, objection. Sige, Para bro. di makuha na itong oras. Sige, Insay- bro. Nakapausa, nakapausa. Ako nga, clarification lang ba? Kaya kasi hindi po na mabasa nga nang squat. Clarification. Okay, Naga sa clarification. encyclopedia nga pwede makakloy na. Squat na noon. Ani. Mo na nga. Counter objection, Mr. Moderator. Before erase ang question. Counter objection, Mr. Moderator. Ang iyang pangutana is palasyos. Masuri kasabot niya tong kaatbang kung saan ang palasyos.
Bot pasabot, dili madawat sa insaktong lagda sa pangatarungan. Ang bot pasabot, kung sa laing term pa, misleading or ilad. Yawa ra ang mangingilad. Ang imuhang gipangbuyan nga mga pulong karon, maunang kung sakuan pa ba daotang espiritu nga gikan si yawa na. Muna nga dili madawat ng pulungan, nga naman palasyos gani. Okay, next question na ta. Bro, Jerry? Next question na ta. Go ahead. Sige. Atong pa niya, dili ko no matawat, pero iyang gisulti, pangutana. Again, objection na po, Mr. Moderator. Palasyos gani. Alang-alang, nag-comment man ka, nag-send comment ka man, di object ko. Yanong imo man ang gisulti, hindi mo rin ka magpapangutana. Dali. Go ahead na. Next question na ta. Next question na ta. Sige. Panington juga. Sige. Inog yung gituki niya si Ellen G. White, mao'y founder. O yung ka ba nga ang gisulti sa ang mga basahon, co-founder, dili founder? O yung ka o dili? Tubag. Tubag. Naatay mabasa nga si Ellen G. White founder, naaputay mabasa nga si Ellen G. White co-founder. Next question. Lubli ang iya, founder o co-founder? Siya, siyempre, kung isa lang siya, sige. Unsa nga basahon sa sulat ni Ellen G. White nga si Ellen G. White founder, dili co-founder? Dili man yung tao na kanang gisulat ni Ellen G. White putos na bulad, di ko mudawat ana. Ang ako ang dawaton ang standard reference. Ang pagsulti na ko nga si Ellen G. White founder or co-founders based sa mga dokumento nga naman kay gisulti ang tinuod na kanang imong pundok gipasakupan resulta na sa pagtukod sa mga na ay pangunahon na ba nga mo protesta mga kano. Hilig man mo kano. Karon sulti na po siya, bro. O mura kay mura na mapangutana gini mga tawhana kay puto sa bulan ta sir. Wala na bantay ta ba? Pangutana. Sige, pangutana. Kanang imong pagingon. Nga dili ka mo akseptar nga ang Seventh-day Adventist mao ang Katolik, pero ang encyclopedia nag-accept. Asa may husto nini? Ang encyclopedia o ikaw? Tubag? Misleading. Palasyos. Misleading. Nganong misleading man. Nganong dili man imo kumplituhon og basa na be. Nganong dito man ka sa pulong accept. Sige po. Actually, sir, lami tubagon kung iyang gikumpleto. Pero kay ang iyang question, dito naman sa term nga accepted, iyang tang gikumpleto kay para ako ang tawag anang matubag. Pero the fact na dito lang sa kutob, anang ilad siya. Sige. Okay. Lisa mo tubag, bro. Nagpabiling doon. Okay, misleading bro, nabuta sa bot ala ipabasa ang inyong referensya. Total objection. Sige, basada be. Unsay volume na? Unsa nga volume? Na? Ay, di. Unsa nga volume na? Mr. Moderator. Unsa nga volume? Okay, verification lang ba kung unsa volume? Volume, unsa nga page? Naaman ko Encyclopedia Britannica. Sige, atong sundan. Unsa nga volume, unsa nga page? Di, unsa lagi? Unsa nga volume, unsa nga page? Putos bulad! Putos sa bulad!
Ay naman ta sa tong rules no once Mm. kayo na to ang clarification gidudahan niya fake or kuan so kuan gid na kinahanglan ato gid lang hilingon mo na nga nangayo siya og books ug unsa ka volume ug unsa ka page no. Okay, volume 11. Page. Volume 11 page. Page. Ako wala i-confirm. 348. 348. Ipakita ng libro palihog. Pwede na ko na ipasa sa inyo. Mr. Moderator, naman tas debate karon ipakita ang libro palihog sama sa kuha ba? Yes, yes, yes. Mr. Moderator, ipakita ang libro, Mr. Moderator. Muna na lang ko na. Ayaw. Gusto na ko nga makita ng libro. Sibat. Okay, next question. Sige, next question. Sige. Sunod pa Last two questions ka po. Sibat. Last two questions ka po. Matod pa nimo nga kung tinukod og tao kung i-organize og tao dili tinuod. Tama ba ni o dili tama? O sumi o sayo? Okay, tubag. Ang imong pagkuha sa kung tawag anang pulong wa nimo matarong og tuhog. Pag ingon nako og founder, it refers to the originator. Pag ingon o organizer, refer dito sa mga local churches. Dili bayata ng kiling-kiling ice cream, Mr. Laig. Gito pa lagi ta ka. Giklaro na ko unsa na ang founder o unsa na ang organizer. So ang organizer refer lang sa mga local churches, ang founder originator. Okay, si Kristo founder, siya ang originator. Karon, ang mga apostoles, sila ang mga organizer sa mga local churches. Okay. Karon kanang inyo, kamo may originator. Si Ellen G. White may originator katong kano ba? To ingon pa sa Wikipedia nga na diferensya sa una-una. Sige. Next. Last question. Karon kay Oyo naman ka. Kasi akong giuyunan. Organizer, pag-organize sa mga lokal nga mga simbahan. Oyon ka nga si Ellen G. White di ay mauya organizer. Wrong. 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 Si Ellen G. White, founder o co-founder, they are the originator of the Seventh-day Adventist na gikan kang William Miller. Seventh-day Adventist ka, wa kabaluan ng inyong kasaysayan? Luya ba? Okay. Okay. Yeah. Okay na to? Wala pa. So, makita nato nga bisan pag-usawang pagpanglinglan ni Mr. Jerry Laig, makita gid nato nga mabuko siya. Nga naman kay dito sa Mohawk sa organizer, di man sa kalusot kasi Ellen G. White o katong iyahang bana kay pamilya guni sila. Ang tag-iyaan ng Seventh-day Adventist pamilya sa Ragusa. Munan diha na diha na sakop si tawag anang Jerry Laig. Luoy po Seventh-day Adventist imbis si Kristo ang pangitaon. Pamilya naman ni White ang pangitaon. Okay, mana to Mr. Moderator. Mana to Mr. Moderator. Signal depensa bro. Nawala ko? 15 seconds. Okay, mana to sir. Ang ako ang tawag anang tubag. Wala ito signal. Bro. Okay bro. 15 seconds na bilin bro. Nawala ito signal. Nawala ba akong signal? Okay. Balikon nako ang Seventh-day Adventist gitukod sa mga kano nga pamilya. Usa ka pamilya, stateside ba kung baga. Buot pasabot kini si Brother Laig ug ubang mga Seventh-day Adventist sakop sa usa ka pamilya nga stateside niya. Ang founder pa gyud nasakop sa resulta nga naabot ta diferensya sa ulo. Okay, time. Okay. Time. Okay, nagang salamat. Luya. Okay, nagang salamat brother IJC no. Catholic Apologist International sa imong mga mainiton nga mga tubag gikan sa mga mainit
nga pangutana gikan kang brother Jerry Laing. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.